payong gabi, kumusta? O karon na nata diring napitas may Malaybalay City, Bukidnon, no? Kaamulan. So although din ni first time nga nita diring napitas may Malaybalay, but kini ang gabing unang higayon, no, nga makanhita og kaamulan. Onya lagi very santo man nun, but i-check ta ang sitwasyon na diring napita. Mute ba? Ay. Dragon Breath. Dikit na ito dyan, marami nila. Dalawa na kagabi. Ay, saan mo ba? Ikaw dyan. Nara si mama, dalawa si mama. Ben. Ben. Ben, dalawa sa si mama. I'm a dragon. Yan. Dragon's Breath Go. Experience. Dapat. Okay. Dan. Dragon's Smoke Time. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.